Omido for the beat. Omido for the beat. Omido for the beat. Hi, I'm Adrian Sigan Makiwag, gikan sa Talacogo National High School sa Banghibong Annex. Nag-ani ko sa sipag ko para sa among immersion para usab madugangan akong kahibalo sa food processing. So, ang akong unang adlaw nga kasinatian din sa sipag ko kay maayo ang nagdumala diri o sa unang adlaw pa lang na-feel good na ako nga naagid ko'y matutun-an labi na sa food processing. Kung i-rate na ako ang akong kagalingon from 1 to 10, siguro napak ko sa 8 kay sulod sa pulo ka adlaw murag kulang pagid ang akong nahibalan bahin sa food processing. Og ang mga pamatasan nga akong na tun-an og nahibalan diri sa sipag ko kay dapat dili ta labi na sa pagluto, dapat walay preservatives nga makasagol, dapat puro organic lang. So og isa pod nga akong natunan nga pamatasan nga dapat dili maglabay og bisan asa sa basura, diba? Kay makadaot na sa atong kinaiyahan. Pag humana ko immersion dinhi sa sipag ko, ako gid i-share sa among komunidad kung unsa akong natun-an dinhi labi na sa food organikong pagpanguma og food processing. From day 1 to 10, daghan gid kay nahibalan diri sa sipag ko, labi na sa among gibuhat nga food processing. O ako
ako gid ni dalhon dito sa among komunidad. Mapasalamaton dito sa sipag ko nga tagaan kog chance nga maka-immersion diri ug ma-enhance pa ang akong skill sa pagluto. My name is Vincent Mark Z. Balderas from Talacogo National High School sa Banghibong Annex. Nag-anay ko diri sa sipag ko kay mag-immersion. Nibati ko og kaulaw kay tungod first time pa nako og excited kaayo ko nga makaanhi diri. Ako ang ikahatag nga rate sa akong kaugalingon kay 7 kay tungod gusto pa nako makabalo ug makakaton sa mga lutuonon diri. Ang una nako nakatunan ay ang pagrespeto sa usag-usa at pag-segregate sa mga basura. Ako ang ika-share sa uban ang pagluto nga walay sagol nga seasoning kundi mga panakot lang siya tanan. Mas madugangan ang kahibalo diri sa sipag ko sa pagluto kay tungod diri nako nakatunan bisan walay gamit nga seasoning. Salamat sa pagtabang nga makakaton mi tanan labi na especially ko. Salamat kaayo Ate Beth, labi na Sir John ug sa uban nga nagdumala ani nga organisasyon. Salamat kaayo. Hi, my name is Marjorie D. Potenciano. I'm 20 years old. Isa ako estudyante sa Talacogo National High School sa Banghibong Annex. Na ako diri karon kay tungod nag-work immersion me. Sugod nga na ako diri dahan ko'y natunan. Una, natunan na ako nga dapat na kay paghigugma sa imong ginabuhat ug sa imong isig ka tao. Kay kung nakay paghigugma, mabuhat nimo tarong siya ug walay kasamo. Ug tungod pud sa among pag-immersion diri, na ako dahil ko na-learn nga lesson na pwede na ako ma-share sa akong kauban. Akong learnings na madalas sa akong community kay ang i-share na ako ang mga knowledge na akong nag-gain diri sa sipag ko. Akong ipakita sa ilaha kung saan pag-start of business nga dapat always ka nga kuan creative o na-initiative para mas mukan imuhang business. I'm so thankful nga naami diri. Nagpasalamat ko sa mga staff o members sa sipag ko. Labi na kay Father Richie Gomez sa iyang kinasing-kasing nga pagdawat sa amo. Bisan pa sa kawadon sa facility sa food and fish processing pero idawat niya kami nga way pagduha-duha. Og paghawa na mo day mabaon namo ang among mga na-learn nga lesson ug ma-share namo sa awan. That's all. Thank you. Hi, ako si Liana Marinoha Pagado, 18 years old, estudyante sa Talacogo National High School sa Banghibong Annex. Na ako karon diri sa sipag ko kay nag-immersion. Tungod kay ang immersion isa sa pinaka-importante nga kinahanglanon para sa among graduation. Ang akong na-learn is una, dapat na akay pag-love sa bisag unsa pa na ang imong gibuhat. Kaya kung naakay pag-love, mabuhat nimo bisag ingon nga wala ka kabalo, pero mabuhat gihapon nimo siya tungod kay love nimo imong pagbuhat nga walay pag-abos. Ang akong ikaduha nga na-learn is dapat ang atong gamiton is mga natural na seasoning sa dili ito mga artificial. Kay tungod ang mga artificial daghan na siya ginagamit nga pwede makapadaot sa atong kalikasan. Ang among giistadihan diri sa sipag ko is gamit kaayo siya sa among lugar. Tungod example parehas anang magbaha. Taas kaayo ang tubig sa amo unya ang mga tawo maglisod sa ilang panginabuhian. Pwede na mo sila tudluan unsaon pagluto ug unsaon pagbuhat og business nga para bisag walay pangisda naa sila buhat nga pwede nila pagkakitaan. Like for example magbuhat sila og mga lutoon nila example katong banana ball, pwede to shop pang baligya para sa estudyante time nga naay klase. Og uban pa nga pwede nga mabuhat mga masudan nga pwede nila ikabaligya nga pagkakitaan bisag tuod dapo ang tubig ug walay pangisda. Ako mapasalamaton sa mga staff diri sa sipag ko ug labaw sa tanan kay Father Rolly Richie Gomez o kay Ate Beth, kay Kuya Buddy ug sa uban pang mga staff dili na ako ma-mention tanan kay pagkaila. Og labaw sa tanan sa akong teachers, Ma'am Mary Rose G. Arib o kay Sir Norman Batarbonia.
Kay tungod sa ilaha, naabot mi diri sa sipag ko og daghan mi ma-learn nga pwede namo i-share sa uban di lang sa among barangay di lang sa among barangay bisan pag asa mi moadto nga madala namo among ma-learn diri sa sipag ko. Salamat kadiyaw kaniya tanan. Maliyaw nga adlaw kaninyong tanan. Kami mapasalamaton sa inyong kasing-kasing nga pagdawat kanamo bisan pa sa kawadon sa pasilidad sa food processing. Pero kasing-kasing ninyong kami dawat na walay pagduha-duha. Kami sa Talacogo National High School sa Banghibong Annex. Malihok ako, malihok ikaw, malihok kitang tanan, sipag ko! Salamat sipag ko, hasta kadiyaw ang tabang niyo, kay tao di katunanan mo sumpag kani, labi na sumaliyaw nga pamatasan, basta sipag ko, masipag ako, masipag kami, lambot sipag ko.